Nanang, pandakadwa kasi Mang Boy. Ni Gina. Gina, ninanang ko. Ha? Naimbang nga oras yun, Nana. Asino nga ito yung kaduam, anak ko? Nobiyak nanang. Ha? Ay, pakawanang. Nanang, nanyakay ka di. Ay, Jack, amot isawag. Maulawag, itikas na nga aramidon, Bray. Ha? Ay, salaki! Ha? Di kayo man pasalsali dito. Ay, nini. Hey! Ngala, sumratan Gina. Yam amu ka kanitatang ko. Di naksamat kayat ni nanang mo aparakan ka, Brent. Kaya't na ka. Style na lang da jay. Manot tawan mo matan nga ay Gina, balasang ka. 25 kon, tata. Agkatawanan kayo magkayam ka ni Brent. Tatang ko naman, kasawa kayong tumadlang, iti anak may. Nabayag kayo kadayin nga gayan ayat, iti anak may. Wen, tata. Nabayagan akayat na kay pasyar dito ay. Nga mabainak. Iso nga, itala ngay manugutak. Pagbainam kumangay, kat saan kami matabak ng balasang ka. Iruam mo ti bagim dito balay, ta bumalay kan tumatan dito. Anya, madagit yung kaldiraw? Nagningisit? Awang pa'y limpyo kada kayo kaldiraw? Nagningisit kayo? Kasla kang ngisit ti gugot, di am-amo. Sige, tatang. Tay naktulungan ni nanang aglinis iti kusina. Ay, sana, bay amon jay inayaw. Di na butla kaya ti agpatulong day jay. Iso abaya amaon. Di mo man pakpakitaan itinasaya at deje Agina, sika, ataw. Nay, nagalas ka ti kastang ibagbagamaon. Taapay mo't ngay. Kagurgurak deje a babaay. Puli tayo tinapudaw. Ngam nalitom ginapilit anak mo. Saan nga agpampanunot deje a Brent? Di ka man naagoy uyaw pa kahit sana nasaya at ti kasta. Anya nga raw ti maramidam no iso ti kayat ti anak ta. Ay, basta, manjak deje a babaay para kini Brent. Di ko maibagay iti kinagwapo na ati pilyin na. Anya mo deje ngay. No akuyog da, kasla katulong na. Ay, oo na yan, ti kasta pa nagsasaom. Agbasbasol kay ti kasta nga aramidam pilar. Tanangem ti pa nagsasaom. Taamang ano lamutam to na kita nga ibagbagam. Pagawid mo deje a babae Brent. Uray anyat aramidam. Jak kayat aparaking ka. Nasingpet kan nagagad ni Gina nanang. Ay, ayat at tinobyak. Apay, anyat impakpakan na king kaaya, tapag tatak ko ng launay, Nasingpet ni Gina. nasingpat itaa, tadamdamo yu pailaang. Ngamintun agbayag, sigurado arumwar mo lang tipod no aburik na. Saan ang mapagtalkan tirupa na? Adayo tirik na kinkwa na. Nangisit nga main. Tayo kumabot iba sa ritilangan at ugali na ananang. Atap yu lang dayta. Basta, jak kayat nukunak, manjak, Brent. Anya, batan dyan sangpat dyan anak mo anobya nakabagis. Dilakot nakapili matan iti nasaysaya at gamday jay. Kaslang nga rod maibusan iti babae. Magibabain di ka anakam. Kakaiso nagawan puli tayo analitang. Kas jay matipinili na. Nga rod nalitlit ang paingam di likod ti kaldiro may. Hay, problema nga rod no kasano apag sinaag ida ka bagays. Diretsa jay babaen kabagis. Ibaga maadi mo kayat apara iti anak mo. Kat nibayaw atong ngay. Kayat nakadiday jay a babaeng agbalin a manugang. Ay, masuruna nga raw. Tanagsaya at kit din ti panakilangin na kinkwana. Kunak nga raw adi na kumakasasao. Tapno makarik na day a babaay. Nagwapo ni Brent a kaanakak. Jay kumamat presentable ti pilyan na. Jay may bagay kankwana. Bagbaga am tuman di ka anakam kabagis. Tano siya, di nakdengdenggen. Takasanaw, panuynuyan mo di amana. Ay, masuruna. At datay kaanakan nila kay ko abalasang. Napintas, napudaw ken natayag a babae. Asino a kaanakan na? Jay ngay anak di pagsusi ma ije kabangibang nga ili. Kanayon nga umay agpasyar ije balay day jay. Aya, alaman nga raw.
ipaaram tanto kini Brent kabagis. Lakay, umay kayon, tamangan tayon. Nay, nakagao ka mo't gaya may. Magantay nga ruday tanay. Dapay papanak. Aday ta ti plataw, atong. Nay, kurang matindisplay a plataw. Upat tayo ngam taltalumat tinakaparada a plataw. Kitalo tayo maa talaga. Dagiti napupudaw laang timangan. Ay, na yan, di kasta pa nagsasaom, Pilar. Di ka man nagkasta-kasta. Masakitan mo't aja manugang tanumangag na ka. Manugang mo asasawam mo. Isakit mo da di babae. Sige, isakit mo nga raw. Yalaam iti plato na. Kat igawam pa iti kanan na. Subuan pa ano kaya mo. Ha? Awang ganas ko na mangan. Da kayo lang ti mangan. Nay, papanamon nga ay. Awan bibiyang mo. Ay, anyan na diyang asawak. Sumro manayon tinagalas nga ugali na. Bakitan asubag. Gina, uri kas jeti mangmangag mo kaninanang. Di ka kumamaw upay, Wan. Pasensya ka na. Sana balay. Takanayon ko matapagbagaan ni nanang. Ken uri anyat mapaspasamak. Ilapan ko ti ayan ayat ta. Mababain akong dito'y balayo, Brent. Kaya't kung ti agawin. Anya, sana. Di nakpanawan. Ang no kayat mo, agawit tan iti balayo. Ijay ti pagnaadanta. Kat apaman ang makaurnungak, agkasartan. Brent, Ne, rabi igaya man. Yala, motorog tan, tani. Narigat agpuy-puyat. Diritsaan da ka, Gina, Tadimi kaya ti agpalpalikaw pa'y. ha? Wen, Gina balasang ko. May mayat matlaan no agbalin kami aprang ka ken ni kabagis ko ken ka. Kinapudno na, saan ka akursunada para iti anak ko, Gina? Kan uray ni kabagis ko. Di nakakayat para iti kaanakan na. Wen, Gina. Ken saan laada kami? Amin kami ngagkakabagyan. Saan da ka akayat para ken ni Brent? Iso ano mabalin? Sinaam ko man balasang ko. Wan, Gina, agpakpakaasya. Saan tayo malaan na ragsak? No agkatuluyang kayo. Ta saan ka welcome iti family may? Nanang? Sapay kumata maawatan da kami, balasang ko. Sana bale. Ta saan laan ni Brent, ti lalaki, Gina? Adupay dita. Gwapo launa, jay kaanakan mi amay diligkan ka. Iso jay kumamot may bagay kan ka, ti pakiayan ayatam. Wen? O anya, masinaam ka diti anak ko, Gina? Nanang. Tulungan kang aging pake, no kaya mo. Kan itulod ka pa yung aging ga iji terminal tibas. Tagawid kan iji lugar yaw. Agawid ak pailaang ije lugar mi, Brent. Sa anak awil kami ti pamilyam. Iso anarigat mat no ipilit ko ti bagik. Mabainak, Brent. Anya ka kadi. Saan ta ko maapaapektar iti bagbaga na iti kakabagyak? Basta, agawid ak pailaang, Brent. Kat no sumurot ka, adakan ka dayta. Basta, mabainak dito yan. Anya nga'y, nagawidan jay nobya ni Brent kabagis. Hay, way nagawi dan. Ngam simurot mo di ka anakam kabagis. Anya? Hay, masurunak. Talaga nga da impakan da di babae iji anak ko. Iso adi na masinaan a pulaws. Sapay addaman anja ka anakan nila kay. Umay na kumasarongkaran. Sige taawagak di anak ko. Ibagak nga ngabit kan patay ni tatang na. Tapno agawi dan. Anya? Hello, nanang. O pinagsangsangit kayo ngay mawag. Ay na anak ko. Agawid ka. Tani tatang mo. Limnat niya nilanan. Anya, limnat. Apay, anyat napasama ka ni tatang. Naatakin siya. Limnat matay nilanan.
kan agdul-duling. Ha? Marigatan pa'y nga agsaw. Anya? Ay, umay ka kuma. Tay-taray tayo di ospital ti amam, anak ko. Sige, agbiyahe ak adagos na nang. Sige, agawid ka, tayong kakitaan ti Amam Brent. Talaga ka di asaan ka sumurot, Gina? Agbati akon, si kalatan ti agawid. Mabain akon nga agawid iji balayo, Brent. Hello? Ha? Ni, ada ka madgayam niti balay, Joy. Ayan dananang kantatang ko. Kumustan ti amak? Nasaya aton, Bren. Adda iti silid na, nakaturo. Anya? Inayaban nak ni nanang mo nga umayaglaba. Kalkalpas ko laan naglaba. Ha? Kastaya? O sige, tama panak iti ayan ni tatang. Ay na, akin na nataman pa'y pilar. Anya ka madtang, tilararamitang. Madamdamatan nga ginana. Darasong ki di magna. Taglamang ta. Napanduga ka. Tilararamit na mabakbakitan. Ikanta iti gundaway da Brent kini Joy. Tapno makapagsulo da. Ke maaramid da ti kay kaya da. Kunaklan o niya tinangiguy-guyudam kanyak. Anya ka mo tinabakbakitan. Adan sa amot bagbagtit maun. Ni Joy ti maibagay kini Brent. Tanapintas ken napudaw. Saan akas itinubiyana akas ladalikan ti ropa na. Anay ko, apay nga kadil ka ngay. Nakauy-uyaw ka. Sana na saya at tikasta nga ibagbagam. Intun mabalsan ka. Apay di ka mabutang. Saan? Anya ko mati pa kabalsa ngay. Kaagpay sumit ibagbaga. Uyaw ayati kas jay. Katuan mat. Panaguyaw kan panagdilaw tikasta. Sana na saya at nga aramid tikasta. Kat, anya ngay, Joy. Napagtanag mo matlaang ni Brent? Ah? Win antay, sure hit ah. Ay, sige, takasaritak to ni Kabagis. Tanonyat ko na. Pagkasarenda kayon. Ay, win antay. Kaya't ko launay, tanabayagan a crush ko ni Brent. Nailaw anak nanang. Ay na, saan a problema day ta anak ko? Ikasar mo ni Joy. Tanay, ada mo gaya mo na pasamak iti nagbaitan nyo. Di ka aksin na ay. Imposibleng awan panagayat mo kini Joy. Di mo basta sagidin day jay no saan mo akursunada. Nasuliso ka lang nanang. Ay, basta takdiram tinapasamak tada kayo. Masapul nga agkasar kayo. Natulagan ti kasaryo kini Joy. Umadanen ti kasaryo. Isu adikan rumrumwar, Brent. Kaya't ko ang makasarita ti personal ni Gina nanang. Agkidawa kiti pamakawan kan ko na. Sige, kanwas-wasang matan ti relasyon nyo. Kuyugan ka, tapno sigurado. Ha? Ala, agrupat kan. Tama pantay di balay ti ex mo. Pakawanan na ko mga Gina. Nasuliso ka lang. Napilitan na. Ala, di ka mananagan, tawan sakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka. Kan maisa, imparupa ni nanang mo ti di na panangayat kanyak nga agbalin amanugang. Iso nga awatag di pa nagsinat. Gina, Ala, mapan kayon, Brent. Urayan na kantiin nam ijayruar. Brent, honey. Sangun nakman mat. Di nakpay arakupan mat. Mailiwakken ka. naman ka ka nagtrabaho iti nagmalmalam. Kaya't kung tiagin na. Kastalatan na ka na yun. Tunggal agparik na akin ka. Day tabannog mo ti ibagbagam. Makapaawan ka mat iti ganas. Kanayon ka amarabyan, Joy. Papanam, katawan mo trabaho. Awan bibiyang mo. Ay, Joy, kasarsarita ka. Naggapuam ko na. Kabagay, ada dito'y balayo ni Joy. Timanaw mo iji balayon. Awan dagiti kawus na iji kabinet na. Ah, ne, awan mo't kabagis. Apay aya, nagapadakin ni Brent? Saan may? Ngam bigla mo latan ang nagpukaw. Mapansapulan ni Brent, ah. Ay na, saan nga agkirkirin?
Kaslaawan anyaman na kinkuha na ti kaawan di asawa na. Isu asyak man lang ti mangsapol kini Joy. Awanan. Nakitaray mo't gaya mo di na po daw amanugang mao Pilar. Ay, wan nga rod Teenager kanumo di nakitarayan na. Lalaki rumagayam da di babae. Anya nga'y. Na po daw ti kayat mo amanugang ngem lalaki rumadgayam. Ay, wan nga rod Diyak mo amo akas di ti ugali na. Nausum gayam talaga iti lalaki. Mangipaspasubo ka magkabagis. Lalaki rumagayam di retritum kini Brent. Apay, amo kaya alalakero. Kaslal na singpet mat idinagpasyar dito'y balay. Basol mo na ito kabagis. Tila retritum nga min ka anakam. Di ka mambat agpabasol, kabages? Amok nga rod aya alalakero di ka anakan nila kay ko. Hay, basta basol mau. Basol mau. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha, Gina. Sika magayam. Akin anak dita inugbam, anak katuraw. Ay, anak mi ka ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaanak ti anak yo. Diyak amo ama si kugak gayam idi nana. Ngam di kay madanagan. Ta sa anak nga imay tapno ikamat ko ti bagik iti anak yo. Umay ko la ko maipasyar to'y anak na. Ha? Ay na, kaing-ingas mga agpayso ni Brent ti anak mo. Nagpudaw. Maalala, sumur kayo. Taayabak ti anak ko. Tsak lain pagarup ang nagsikog kagayam, Gina. Diyak imbagbaga ti panagsikog ko. Tamangan ko nakno pagarupan niyo amang riribo ka. Iso nga inlimad ko ti amin. Diyak ngamin kayat amariribok kayo iti asawam. Ay na, nagtaer to'y anak ta, Gina. Karupurupam launa ta putot mo, Brent. Agpada kayo agwapo kan na po daw. Gina, apay na urnusan tanti amin ka data. Nagsina kamin ka ni Joy. Wanmot nga men, Gina. Pasensya ka la kuman. No pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabas. Sorry. Ay, saanan ang mabalin? Takasadon to'y anak yun, nana. Ken may sa, adan foreigner anobyok. Ket umadanin ti iyo umay na. Umay na kami kano alaan iti anak ko. Anya? Ay, adan afam mau, balasang kaw. Ay, una na. Nabayagan anobyok dayjay. Iso asakbay apumanaw kami. Umay ko ipakita to'y apo ko yo. Ay, ipanaw mo magaya man to nagwapo nga apo ko. Una na. Ket pasensya kayon Nojak mapatgantikid daw yo apa nagsinublian min iti anak yo. Tas saanan amabalin, nana. Malaw, asinaw kadagiti agar-arim ken katipilyam nga aklunay. Ni Karding, nanang. Anya, di awan trabaho na tipilyam. Ni Roger kumaki di tipilyam, ta professional dayjay. Awan pa nagayat ko kankwana, nanang. Kanjak type ti ugali na. At dayab-yabang na. Ay, nagpanunot ka anaimbag malaw. Narigatan ti panagbiag ita. Isu apilya manaimbag ti pakiasawaam. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Basta ni Karding ti ayayatat, nanang. Isunto ti aklunak. Anyat ipakanakin ka ngay. Bingkol! Ni nanang mo't. Saan mo't Nagagat mo't nga agtalon. Nagagat pa nga agpastor. Ado ti paspastor na dingwan na. Una, hagam saan nga agsuswildo iti binulan. Jay adda swildo na ti binulan ti pilyam. Jay professional kunak man laangay. Awan nga ron magustuak kadakwada, nanang. Basta ni Karding ti kayat ko. Sika, Jana. Di mo tultuladan jay kamsat mo, No makiasawa ka, tay professional ti pilyam. Napintas kayo nga kamsat, iso nga adaw ti professional nga agar-aram ka na kayo.
Apay, asino ayat inaklon ni Manang Malo, nanang? Sana pa'y ngay naklon. Ang maklunan na kanon iti mabiay. Dayday ki idin kanon akardeng ti kaya na. Ha? Ni kardeng nga para pastor iti kalkaldeng kaskadanwa? Why? Ay, no siya, jak kaya tapakiasawaan ti kalugaran tayo, nanang. Ay, basta! Profesional, kun adda na talaga na trabaho na mayatay, dyan na. Talaga apilyak tay adda trabaho na, nanang. Ang lumakay mo tay profesional nga gar-aram kanya. Ay, kauraya! Basta na trabaho na. May maya gidi ano po mo saya dagaw sa pensyon kan. Ha? Ay, wala niya. Kaya't yung arod tilakay ngagbalin ang manugang, nanang. Ay, kawana! Awan problema iti dayta. Basta mapaganda ka. Kan? Uray siyak mo ta. Basta maipaputputan na mo't mabinsan. Mayaran. Talaga nga ado tagar-aram ka nagiti anak mo anya, Mari Karya. Ay, una. Manipod bimalasang dagiti anak ko. Imangsag ti paraangan may. Nagpipintas mo ngamin ababalasan dagiti anak mo. Sigo mo kidi anapintas da. Manipod impas ngay ko idamaray. Wan matkit di Puli ngamin day dilakay mo tigwapo kan napipintas. Tadan sa puli da Kastila. Tadan sa dara di apong da Kasta. Wan, maray. Ang puli may adwa. Ha? Siya, tiyan ada ngay malaan na gitanak ko. Tasya, tinangipas ngay kadakwada, maray. Pamagilangan ke siya ti malaan da. Kasjay ti pamagik idibalasa nga. Ay, nay, aldaw magaya man. Mapanak kun Mari, tamangan numaladaw iti papanak. Sa imbang orasyon na, pasyarit ko man ni Malo. Ay, unak doon ni Roger, ti sumarong karita. Si kamo gayam karting. Ni Roger nga may ti sigsigaan ni Malaw adumteng ita. Nana? Nagdaldalusak ngamin dito yung nagkardeng. Madamdama ti panagmap ko. So, di ta kapay la balkon, di ta balkon ti pagtugawa man niya. Ta ayabak ni Malawan. O sige, Nana. Sino di tao iji balkon, nanang? Ay, tayaglaklakaw iti pandisal. Pilpilitin na nga ron na gumatag. Ano pa'y nga ron tay ginatang ka o tinapay. So, di ka rumrumwarwad. Tama nga no, pilitin na ka gumatag. Ay, agure kayo man. Ni Karding sama di nakatugaw iji balkon. Ay, hindi. Uwan nga pa so. Kasangsangpit na siguro. Ala, yung kapay la pagawidan, no, at dati aramidam. Ay, awan aramidak, nanang. Inakit di pastor kan, Ala, sige. Makamu ka. Nabayag ka din, Karding. Medyo, Malo. Makadisturbo ak sa amin. Ada ka di araramidam? Ay, awan. Naimbag at tarimwara kiti silid ko. Diyak mo nga da kagayam. Ha? Kunak ano imbaga ni nanang mo? Aywan, kahit mo ti karabasa. Ay, kawan na. Ada dito'y bakpak ko. Mabainak ang mangirwar itay. Tamang ano saan akayat ni nanang mo. Kayat na. Manungay ti bayad da ita. Saan ko nga ilako? Itid ko, Malo. Ay, kaagyaman nga rod, Nagdakkel pa'y mat. Nagdagsunan nga netang inawawit mo. Ayos lang. Basta para keng ka, Malo. Kahit, kumusta nga iti idat-daton ko nga at keng ka? At ka di mo ilanam namak? Uwan, Karding. Sika tinapili kada kayo nga agar-aram kanya. Ha? Oh, agpaiso, Malo. Uwan, Karding. Ay, ayaton ka mat. Oh, agyaman ak, Malo. Di na kong pinarigat iti gusto. Pinaragsak na kiti kastaunay.
Mga nanang, nakaluto ni Manang Malaw. Ha? Diyak pa'y mabisit. Awag ganas ko amangan. Ha? Apay, nagmurmuryot kayo. Ni Manang mo Saan ngagpampanunot? Inaklon na mo gayam da jay akardeng. Kuna ka ni Roger ti aklunan na. Agam samay. Iswa, masuro na. Kasla kayat kau nga ipagat-pagat yung kapsamaw. Anya nga rod ngay nanang. Awan mabalin nyo iso ti kayat na. Saan na bale? Takap-kap na kanyo ti agbali na manugang yo kanyak. May saka mo dyan na. Pilya manaimbag ti akaklunam. Kulito ka, jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Tapno mabsawg ti bulsa kanchan mo. Wen ka di nanang. Danag yun na ya. Umay ni Adonis ita dito'y balay nang. Aklo na ko no madamdama. Adonis? Jay lakay? Wala. Ang sanpay unay alakay ni Adonis. 55 na lang. Taagtrab-trabaho pa'y. Yala. Sana bali na lakay. Basta madatong. Kanuray lumakayon da jay. Gwapo mo ulata. Apay. Lakay, baro da jay aya? Balo, nanang. Namitlo na nabalo. Adya! Nanay, babalong mo gayam. Naimbag ano? Ay, nananang. Sa anak pa yamatay nang. Ay na! Urayak la sumgar di tangay bagam. Namilo mo gayam mo na nabalaw. Katanya ko ma. Kasanungay, no mabalo manay. Sika ako mati mabalon tao. Saan nga isaw anak ko? Ay, nanang. Saan man atay tabalo-balo ti bagbagayo? Agluto kayo kit din iti pamerienda tayo kini Adonis inton madamdama. No kasta, siya tinagasat kada kaming agar-aram ken ka. Diana. Wen. Ngamin, sika tinapilik nga klunen. Ken pakiinayatan. Ken pakiasawaan. Marakop ka, Diana. Ayayatan ka. Ay, ayatin ka mo't, Adonis. Ita, agayan ayat kayo ni ti anak ko, Sir Adonis. Anyat planom ken kuana. Di nakawagan iti, sir. Nana, takayan ayat kun ti anak mo. Plano ko nga ikasar ni Diana. Ay na, nagmayatin ngay. Ala, agawan niyo. Tasaan pa'y apa nagtutudaw. Narigat ti agpas kay no matutudaw. Wala na. Planuan men kini Diana ti may papanit ti dayta. Asawa kong tanak mo, nanak rin. Ay na, nagimasin na gito ya pasalubog ni Adonis. At na pizza, supaw, burger kan anay, dadumapay. Ala, mangan kayo laon, nanang. Agpeneg kayo amangan, tanagaduday ta. Manang Malo, mangan ka mo na. Ay, sige lang nga din. Madamdama akton, takalkalpas ko anangan ni tay. Dahito ya, ti pasalubong malaw. Sana kasi ti pasalubong ti daduma di ta karkarabasa kas kadatartaraw. Ha? Anya mo dagita pasalubong ngayon. Alala, di kayo nagsawupay, nanang. Tamasakitan mo't animanang maluy ti kasta pa nagsasauyo. Kay, agpay sumo nga menti bagbagat. Inauna ka pa mo nga road malaw. Ang di mo usaran, tautik mo. Awan na, ano dahi tapusum lang, ti sursurutam.
kasanaw, apo mintas ti biyag mo ngay. Nasingput-mut ni Karding, nanang. Ay, oray na singpay. No padamat, napugpugraut. Awan serbi na. Sayang ni Roger. Professional na jay. Naimbag lang ngay. Tananakam to'y aday. Amuna ti agpilay iti naklun na kadag iti agar-aram kan kuana. Mo, agsusweldo iti binulan. Dandanipay kat ag-retiren nanang. Pensyonadon to ni Adonis, nanang. Ay kat, no bilang pumusa yan. Si Kanton ti agpinsyon dyan Tiday bagbagayo mo't. Ubing pay ni Adonis. Saan pay adumagaday jay, nanang? Nana Karya, kidawag ko man ti pamalumos yo. Tay kasar kun ni malunga anak yo. Anya, manupay labulan yaw nga gayan ayat agkasar kayon. Kaya't minti mang bukil iti pamilya, nana. Apay, kap-kap na kanyon ayat itunggal may siya. Babalin niyo pa iti agbabaway no kaya ayaw. Ay ayatek unay ni Malo, nana. Ya, isaw. Anya makunam malaw. Kap-kap na kanmin di tunggal maysa, nanang. Ay, naikait. Anyat partsin yaw inton kasariyaw, Karding. Adda talo dadak kila baboy ko, nana. Day talaan, nagbasiton ngay. Dayta, ti pagkarkarit mo, tal-talo ababaw. Nanang, anya kay kadi. Dadakkel mo dagiti baboy na. Nakita. Agbalor siguro iti nasurok a 20,000 ti maysa. Uray pay. Oray di kayag kasaran no, basi tumula ang tisagana. Uray inayon kun atay nuwang ko, nana. Ay wala, tapnosan ang matukol ti aklaw. Amuyo mo nga do ti tao, dito'y lugar tayaw. Di kay kundi kasar, no basi tumula ang tisagana yaw. Agsina kayo langan, no kasta. Karding, di mo parchen tinwang mo Sayang mat. Anyan tungay ti pagaradom no parchen mon. Day tangaron mo ti pampanungutik, Malo. Ngam imbagak mo teng kininanang mo, aparotsin tayo day jay. Basta siyak ti makam mo. No anya ti anta isulangan. Di mo kutsin jinwang mo, tapno da pagaradom to. Ala, sikat makam mo, Malo. Mabainak ngamin kininanang mo. Bayam ta kasaritak to ni nanang maipapan iti dayta, Karding. Diana, nalpasan ti kasar ni manang mo. Wan nga rod, nanang. Imanay mo't gayam di talo ababoy, asagana da. Kunama, tabinilin ko dagiti para serve iti bakan. Imbagag, basitin da. Kung di kasar da ngamin, kung nagbasit mo, ti sagana da. Mala, sana bale. Tanalpasan ti kasar, nanang. Ay, hawa mo kidi Mangrugain ti riga di kam sa mo. Mamirmirao mo, tinakiasawaan da. Iswam, sika intun kasaryaw. Ibagam ka ni Adonais, bongga, ipamayan yaw. Wan? Sigurado day ta, nanang. Special to ka no, ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaran mi. Jay social ka no, a resort. Ay napaw, nagmayatay na. Kan, mamidwa kami to kanungag kasar, nanang. Resort wedding, kan garden wedding. Ay na, nagbayaton ngay. May imagine ko, unti lang mintun kasarmawan ako. Bongga laki diyaga, unti isuot muntaw. Wala, nanang. Malalala, ilaklak ang muntaw, di kam sa amaw. Simple lang amin, di kasar na iti asawa na. Tawang mo nga raw di kwartada. Naimbag ni Adonis tado ti kwartada. Ay, wala, nanang. Ganay na. Tay ito bongga, ti badaw no kasarmaw.
Tay, agsar saraga sa gabistina. Madi ano agsarsaragasag nanang. Saan nyo abagay? Tabakit kayo nang. Malaw, tumulong ka ang mga sikasaw kadagiti bisita anak ko. Tanay, tiyak makagaraw. Marugitan to'y bado. Mabalin niyo matintag sukatan alpasan ti kasarda dyan akan bayaw adonis Ay nanang. na. Itong rabiay nga sukatak. Anya serbi nga ito'y napinta sa bado. No, sukatak ka dagaw. Japay na ipapas, tinagpapitsor. Malalala, ayabam di asawam. Tatumulong nga agsarb. Adday jay kusina ni Karding nanang. Isuda ti para luto ijay. Nasaya nga raw. Uray isula maitulong naman. Gay, agmay-may sakan di tabalayo, mari karya. Tanak ya asawa mo tindag iti duwang anak mo. Ay, huna. Kapilitan na kasta. Sana makidi mabuti nga uray ang may sak, maray. Wana, ado tayo magkede agkakaro ba? Kan nasidaglaang dito iti balay tinakay kamangan ni Malo. Wan, maray. Tadi na mo pinili, tinakiasawaan na. Di mo pada na mamirmira o tinakiasawaan na. Uray, ta nagaga ni Kardeng, maray. Nagagagardin ka nagtalon. Day talaan, ti paggagagitan na. Sa mga agswil daw, iti binulan. Agad, makakwarta mo no agapit itimulan na anateng kan protas. Ay na, awan kasiguraduhan dita, maray. Ada posibilidad na ang marugay. Mala, sana balay tabak nang sadyay nakiasawaan ti inaudi nga anak mo, maray. Wan, naimbag nga raw, tananakam jay buridag nga anak ko. Amuna, ti pilpilin na. Nakareeng kapawal. Gayam, Jana. Nabartik ka man na si Mang Adonis. Puri na bilaan ni na kasta. Marabian ka sumangput. Nabartik ka pa eh. Ay, diyan kayat ti masirsermonan. No kastoya na kayo numak. Jana. Labaran na ka din. Tat kayat kung ti maturog. Diyan kayat tinaangdod ang maturog. Iso labaran na. Rumuanak pa eh. Diyan na bakit? Ni, papanam. Awan sa mo trabaho mita. Inaki jay pistahan. Tada ka no palot eh dyan. Anya? Palut kan majong ti papapanam no awan trabaho? Ay, aywan. Nagsweldo ka din? Wen, ngamusarik pa iti sweldo. Paduwak. Mangtid ka ati pakitsenda. Ay, yun ka pa lumutang i-gestor iti masita. Bayadak to no mga bakak. Nang, kaya't yu tilamas? Ay, naggatangam di tangay. Nakalapan nila kay Kuiji Karayan nanang. Inyig kun dito itani maumak. Kasta ka na yung tisidsidaan me. Apay, kastalat ko ang jay asawa mo. Ije sa mo lakarayan ti ayuyang nan. Saan mo't tanumalpas ti trabaho na iji talon. Salama pa nagkamal. Kan aday mo't ko alubias kan pipino. Adapay karabasa dita. Di o kaila ko dagita tapno ada kwartayo. Urewang kwarta mi basta nasalun at kami lakid ya kanayon. Ayusin day tananang. Awam magpagastusan me. Tawam pa'y anak me. No may panggap mo't iti masida, ado ti masida. Kan ado ti bagas, ta ado ti mapapit ni Karding iji talon na. Ay apaw, nangis-ngisi ka na nakaw. Maibababad kan sabot ni jay talon. Wen tatultulungak di asawak. Jak kaya tag senyorita iji balay. Isa sumursurutak ni Karding. Umayak man nanang. Ay,
Si kamo gayam dyan na. Ala, sumerkan. Kumusta kan? Naimbag man, tanakapasyar ka. Uy, nanang. Taumayak pa ilang agbakasyon dito'y balay. Ha? Nay, apayan nga, agsangi ka. Nagapa kami kanya Adonis, nanang. Laklakayan na babaero day jay. Ha? Nay, apayaya? Tsuklem pagarop. Nga itikas jay akinalakay na. Babaero pa'y lagayam. Anya? Isuti papananti sweldo na, nanang. Dagiti babae na. Kanti bisyo na. Sugador kan artag. Anya? Ay, apay nga yakasta na nakaw. Makapasuron nga ron, nanang. Maumuma akon. Ay kas, naimbag Ano, itid na mo laking katiswildo na. O niya nga itid. Pulos, nanang. Uri 5 aduling awan. Nakaimimot yawanan bain alakay. Ay, apay nga yakas na. Sana mabalin natin kasta nga raramidon na. Isong agbakasyon akpay man lang dito'y balay, nanang. Uray makalawas lang. Anyat si Dayo, nanang. Ne, anda ka magayam dito ay dyan ading ko. Kumusta ka ngay? Kastoy nakabakasyon manang. Ay na, agkon si Michelle taaday malaw. Imo mo gayam day asawa na. Anya, ni, apay ngay. Aywan, nangyaga kiti si Danyo. Kaparte akarnit native manok. Nagparti ngamin ni Karding Itay sa nalinuto. Ha? No kasta, aglutluto di asawa manang? Ay nakano isa ti para luto iji balay. Nalalaing pa'y kang agluto ngam siya, Anya? Naimbag man? Ay, nilakay ko. Pulo sa din mo mapagluto da ijay. Ultimo panganan na. Di na pa'y maisimpa. Pati danom, inumin na. Siyak amin ati mangiduol ken ko, na. Anya? Ni, saan mo takasta ni Karding? Kanusag paminsanak lang agluto kan aglaba. Taiso ti makakaamo ang mga raramid ka na kita. Ungtan nak namin no pilitak tagtrabaho. Kanuray dagiti na kay kamangak. Nagsisingput da kanya. Inispoil dak sa mga roda ni Jay. Ala, naimbag ka pa'y manang. Nagsaya at gayam tinakaikamangam. Hangam siya. Nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis. Kandagiti anak na. Awan pa'y respeto da kanya. Ay, lukas tada mo lang. Agawid kan dito. Di ka nagsubsubli jay. Maumaak nga roden, nanang. Anak, agmano ak. Inyagan kayo ti sidaan nyo. Pinartimi ngamin tayo may sa akalding me. Ta awan pagpasturanan. Imadon ti tarakan me. Ay na. Nagadumo daytan. Wen, tadamag kong adda ka nun ni Jana dito eh. Why? Nagbakasyon pa lang. Ta kanayon damot nga agapa ka na iti asawa na. Anya? Sige nga ro. Di ako nagbayag na nga. Ta inak pa'y tulungan ni Malong aglaba. Ado nga minja ilablaba na. Mabit man lang baraw. Kaya tiyaw ti suman. Nagluto ak ngamin. Ay, katuan ana na. Ngam basit laang. Mabila nga raw tay na mangala. Ikam tumo da balayan wine. Nang, adto ti kwartayo, Nakalako nila kay ko itimulan na anatag. Imbaga nang ikang kayo iti kwartayo. Agyaban na ka. Adan paggatag ko iti agas ko. Anak ko. Ni, nabayag samot tanday tang awyak yo. Agpa-check up kayo langan. Saan? Narbisa na ngamin ide. Isun sa atin nakala kiti dito. Nagsingpo gayam day asawa manakaw. Dalam pagaraw.
Saan na kasi di asawa ni Ading Mau? Awanan bain, day. Ay, kinabil na kanuman na hindi, Adem. So ako na, sinaan na lagan. Kung saan idarumnan. Sugador lagarunay, nagkabil pa, iti asawa. Ay sus, kasimot nga ron ti kabsat ko, ano kasta? Huwag nga rin na nakaw. Masya na kang kuwana. Ano maminsan, mabasulag, tibagay. Kasla indil-dil ka, iti dahi dyan nga adunays. Diyan mo ninamnama, kas dyan. Ay, nanang. Ay, uray kas kumagayam kan ni Karday nga asawam tinakiasawa day aday madakaw. Basta nasingpait kan nagagay. Ay, apapal ko day adim kan ka nakaw. Ta napintasan tibiyag mo iti sidong ni Karday. Kat, ay, suray. No, tinagtagibasit ko iday ni Kardeng nakaw. Pagawanan na ko ba? Nala, lipatan yun day tananang. Kahit maada ka sa pulan nyo, di ka agbain nga umasidag kada kami. Si dadaan kami iti asawa kamang tulong kada kayo. Sige na, nanang. Kuyo gandak manan nga mapan iti balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawiak matan di naramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo di balay da Glorio, Maya. Agam talaga di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay mi di asawa manakaw. Apay nga kas jaymat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga anak nga ikan, iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako, mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan. Gapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Amangano ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung gumapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wando, patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay wow. Ay, babainak. Si kanti mapano kaya't mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Hindi na ka maawat di asawa. Ipili mo kati pagimking kwa na. Sige na tatang. Tadalaang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alaglalaki ka idi Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan day jay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta ka na yun kami ngamin nga mabartak idi. Tagidya tumat ko kumarek nga sungsong. Ish. Namin ano nga may nabinagbaganda ka. Adi ka makikuyog ka dagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkimit ngamin ti ulam. Nya nga Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di kumapan nakaurnos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Katagpakpakaasiak nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo matati kadwak. Takaslahan nga kaya ni nanang ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makayayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabainak. Mabainak maya. Da kayon ti mapan iti inam no kaya tiyaw. No di na ka ngamin kayatin na kabaybay abaw. Di mo ipilit na bagay.
Sige mata na, tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Ngaron pakpakuyog kanyak nga mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kan ni Gloriaw. Di na ngarod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kan ni Gloriaw lakay. Si Kamal ti makisarita kan ko na. Kuyugan da ka. Ay, Pagbigyam jay anak mo, taka si May. Masa si anak no kasta ngagsangsangay. uy ngarod. Nag-arami tuma ngamin. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway na ngagbalbalew. Isungala nalan, nagrupwat kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Gloriaw, baraw. Adda kami manain. Umay kami man. Glorio Baraw. Ay, mala. Sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinublan kami kin ni Maya. Ladingita ka. Ngam awanin tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga mangpanak na kanya nga nagbabawi akti nagbasulak Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasim. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay ka nagbabawyan nan Baraw. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan May. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinubyan kami. Adayo siguro na mapasamak ti kasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin ngay subliti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatan ka ununay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Gloriaw. Awanin nanang. Pasensya kayon. Glorio, apay no ikampay ti may sagundaway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay tanya nga ron ti plano mitangay. Ta sininaamon ni Maya. Di mo ko na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo't nanang. Uray, pay. Agbasol ka laan no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga rod. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isu ano siyak tisi ka, tangay agpakpakawan mo di asawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runan no kumapsukan. Sana pa nang idawdawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kan mawanak taon. Ige asikaswak ti bagik Ay sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring baw kang ka. Mawatak ti rignam. Talino ko nakakangaro di asawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Taula ang madya asawam amakarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko narigat ag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya,
Itay pa'y lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga no emergency mo dayta. Han nga emergency data. Baka dagi dyan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, sino aya dayta? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio, mate. Ha? Ay, yung nga dagot. Hello, Glorio? Apay, awanan plano nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mong asawan? Agawid ka na. Agnad ka nita balay tanan ng kentatang mo? No, kasta. Napakawan na kon. Mawat nakman ng Glorio? Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kon, Glorio. Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awidan na ko ni Glorio, ay balay na. Agdan na kami manan. Ay, sige, agawid ako na. Ay, dagiti nyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo. Di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang ta isa runo nang ay umay niya. Bunagan nan to amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon, Glorio. Maurnos tamat laangan ti amin kanyata. Di ka pa'y unag kampante. Kasan pa'y la 100% ang napakawan ka, Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattaw. Ti panagsinata ti tupikuda. Iso atap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kon, Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket ininot metla may sublik ti sigud arik naking ka. Ngam, oray basta adalat tarik nam kanyak, Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto ako iti pamigatan ta. Bumangon kay tanta mangantan, tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana ka sumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Napay akastuyak. Awanan ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Kujay asawa na ti para balay. Nyay, yapay, nagikatin ay iti trabaho na. Uwin kano ka raod. Ay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Dagdadatamot nga impilit na tibagi na kiniglorio. Una, nga misuma, tinang paawit ka ni Maya di balayda. Napilitan la siguro day dayag. Nangrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso at dumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo ta kaasi jay anak ta. Iti sidong ti asawa na, iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kayat iteng. Ay, napakawan na sigurong na pinagawid na mo dun iti balayda. Among lang Dayjay mo kami na Maya. Nonya naknakan na. Apay naglalaki iteng. Yalala, di mo sinirin ti anak ta. Nailawan nga ron mait. Kan nagbabawyan na, ti inaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadagiti lalaki raw, barkada na iday. Natangkin tubat ti ulo na. Di na mo ti mabagbagan ijay. Anya nga ita. Nalala,
Di mon sang kalagip, tinapalabas, tanalpasan day jay. Ag-move on tayaw, lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung tinag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Dak mabalin tagig gamiti danom, tanabannuga. Ang mga numapas maki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yun tararamidamon. Inal daw ang awang kahit ti balay. Umununak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho iti balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho itoy. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo maya. Ha? Awan karbang amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kati at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Gloriaw. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit day jay. Kanjay lababo yaw. Napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw. Saan na nakaluban? Iso kinalubak kitayan. Ururayat dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw. Adi ka man lang nagidalima nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumad ngagtrabaho di asawam. Mabannog nga sumangpet. Nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat anusan na talaga kasta. Tamadama pa lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawan ito naikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Naasyan aya kanya saan? Taginulibanak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot day dyan ngayon naramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinuto mamasidam maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermonan na. No di mo kahit di makaramang kanya. Ala, sumrak kang araw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak iti ginulibanak maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermonan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio. Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit-kita kayo pa ilaang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad me ti amin kanyami. Imposible Mo, adda pa ila ti komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung dadya ngay naramit ko idi. Lipatan ta kumanti amin. No kahit mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermunan. Nawadam, ha? Nay, apay akas na tilagam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga akas na tiararamidan na. Awan lang nga rin trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod An kumat ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag ungat.
Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang, panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan ije balay me. Amok nga maisublim tumatlaang ti sigud nga linangan me kani Glorio, nanang. Ika, kasanaw, no kasta ka na yun. Kasi ka lang agsakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, ada kadwa kasi mangbait ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo? Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sumrakan Olivia. Maya, mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik. Agyan dito yun ni Olivia, tagtrabaho jay ili. Pagkabangag ko ma, ng orasanan, kaasimot. Anya? Ibaga man tagpaiso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang day nga babae. Babaem samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan iti balay ti babaem? Kat siyak ti mangbiyag kanyayo? Natural, laglagi pam, apasat pailaang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na nga karo-karo. Nuhanak nga mapakawan, halang! Isuntumat langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na nakaw. Di ka nagsagay. Aklunam laagan ti kasat mo iti asawam. Takunam mo. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawang. Anan, ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Baybayan yun na. Total, napanaknakak nga hanak nga napakawan pa lang. Ta di nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara Magambo ka nga raw danak ko. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak team mo na nga nagbasol kanya na. Pagapas tayo nintun bigat, Aldrain. Kumwarak tayo nakmangayab iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno amaw no dakon gumatang iti ipasidata. Una lang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray tanlaw. Ta adudang nga gapas. Una lang, di uray lima. Nakaluto akaw niti inapaw Aldrain. Naparti mo ang tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang parti kadagiti manok ko na. Sapay nangina tinitib ang manok itan. Sayang no ipasidata yung laan. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaun da. Di kayo matanagan na lang. Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison, ilotwin tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinay. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun an native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan. Mangukukob da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala.